Hello mga ka-listeners, kumusta? Mayong hapon. So ang oras karon alas 5 Gs, no? Alas 5 Gs sa kahaponon. So karon ang wahilakay na sa datong trabaho, no, mga ka-listeners. Unya kay nay magpa-shout out no? So una na kong i-shout out ani mga taga Bohol sa din sila, no? Mga OFW, mga taga Bohol sab, no? So ang una si SPG Super Pop Girls, no? Si SPG Super Pop Girls. Salamat kay SPG, no, sa imong paghatag og load na nadjud kuan ba, murag di na tantong problema sa load ba kay duha na mo nga ning hatag si Ma'am Grace niya, si Ma'am Grace na si SPG Super Pop Girls. Nya karon na po isa mo pa shout out taga Bohol gyapon ni nga OFW mga ka-listeners, no. Shout out ni Miss Angie Channel, no. Si Miss Angie Channel. Mao ni si Miss Angie Channel, no, taga Bohol ni. Nya na mo ni yang channel po, no, YouTube channel niya, Miss Angie Channel. So atong si kuan day mga ka-listeners, no, dito ikalimtan ni si kuan, si listeners ni si Ronel Prasco Official. So kini si Ronel Prasco Official nag-upload siya og kanang story katong Albularyong Bulag versus Dracula, no. So Ronel Prasco Official, no, mga ka-listeners. Unya si kuan pod kini dugay-dugay na po ni siya si comment, no, si kuan si Vulcanizing Gens TV, no. Vulcanizing Gens TV, no. So naa din sila yung mga channel mga vloggers ni sila mga vlogger pa, no. So naa ni sila yung mga YouTube channel. So daghan tag listeners anino nga naa sa mga YouTube channel mga ka-listener. Nya kini po si Trilly Wong's TV, no. So maayo, no, daghan tag mga listeners anay nga kuan set mga content creator, no. So kini si Trilly Wong's TV tiguan siya, no, kanang may ni siya sa mga mamana manguhag mga seafoods, no. So nindot niyang content, no. Subscribe niya ninyo ni si Trilly Wong's TV. Nya kini si Ronel Prasco Official, no, Ronel Prasco Official. Nya si kuan si kini po sila si Super Pop Girls, no, kay mga namin din mga channel, no, Super Pop Girls, SPG Super Pop Girls, nya si Miss Angie Channel, no. So nani sila yung mga channel nga nasugdan dahil niya subscribe na lang po ninyo mga ka-listeners kay para po madasig po sila o padayon ba kay ang uban man gud mo give up na og kanang YouTube, no, tungod kay kanang balayon kay hunahuna kanang gamay ra subscriber ingana, no. So tinabangay lang mga ka-listeners, no. So subscribe ninyo ng mga channel nila, no. Balik ko na to, no, si SPG Super Pop Girls, si kuan Miss Angie Channel, si kini si Ronel Prasco Official, unya si kuan si Vulcanizing Gens TV, o kini si si Trilly Wong's TV, no. So mga ka-listeners, subscribe ninyo, tabangi sa dinyo, no, mga ka-listeners, nga mukuan sa nilahang mga views, no, kay ning kamot man parehag man tani na ning kamot, no, mga ka-listeners, no. Nagdiri man sila nagpakuan to, no, nagpa shout out ba, tabangi sa dinyo mga ka-listeners, no. Unya shout out din ni kuanda ni Mirian Rustria, no, Mirian Rustria, salamat kay sa kanunay pagsuporta, no, nga dili gyud ka mo skip og ads, no, nya tungod kay ning pahibalon ako nga dili gyud i-mention ang kanang sa comment section ng ads, no. Comment gyapon ka pero kuan ay mo ibutang tawag sa taning dili ka mo skip sa kuan, ha. Salamat kayo sa pagsuporta, no, nga dili ka mo skip og ads nga sa tanan nga mga dili mo skip og ads. Salamat kayo kay dako kay nang tabang gyud. May na lang na, no, mga di na ko mga iglod kung mo abot og kuan 100 points. So itaha na lang ko abot 100 kay nanay sweldo on. So arang na kay di na ko mangayo yung blood, no, kung kaloy-an pohon. So
pagkakaroon kay wa pa man. Kuan. Agwanta sa kuan laban ng hapon. Nakinomdom ko sa TikTok ni kuan haning Miss Angie channel nga laban lang isa ditong kontra. Sige tayo ingon laban lang. Pangutana kinsa ditong kontra. Yan katawa ko tong yang TikTok ba. So Miss Angie channel no. Namin ni si mga TikTok. So karon ako nang gi-arrange ning wahilakay no. So kamo na sabot mga listeners no sa kay tungod kay usa mas nakalangan kining naay mga laktaw ba. So i-upload lang gyapon ako no pero kamo nila sabot no. Gusto mo mangutan na i-comment lang kay para di ta malangan no kay ako pang inarate murag dugay man samot kalangan ba kay i-insert pa man ang video no. So mao na to mga listeners no, paminawan niyo ang part 5 sa Wahilakay mga manay. Ya, bin siya. Ya, oh. Kinuha ko. Usa ka tinggungan kinuha ko. Ya, ikaw ba si Abin siya? Ngano? Usa ni tabo nimo. Ngano di kanugo ka? Ya, bin siya. Si Mayor. Iyang... Ya. Nabuktukan siya siyang ginawa. Kaluwi sa tikon. Napagan siya. Kinsa makaang mibuhat ng tanan. Mga salpahis na. Mga demonyo. Unsa nang? Mauna, day. Nakadungog di ay si Daniel sa among panagsulti sa asawa ni Mayor. Unsa man tinadunggan nang? Nagduda na siya nga may nahitabo kang Padre Miguel. Ambot sa doy. Dili man gyud ta ko mosulti adto kay gibauran man kong binsya nga dili na ako ipanabi ang gisulti niya diri nako. Pero nakasulti man gyud ko sa asawa sa Mayor. Oy. Unya, diha sa di ay si Mayor. Nakadungog pud. Walang gyapoy hinungdan nang nga mosulti ka sa Mayor. Dili gyapon na makatabang. Mutabang siya sa tao nga mo'y nagsigig tagaw-taw sa mga dautan niyang binuhatan. Ug wa gani siguro nga siya may naghimo ani na. Sapa ka di sa raoy. Da, basta kay ako nang hambot. Wa nagyud ko'y pagsalig anang Mayora. Ayaw taon pagsultian na day ako na ang Mayor. Si Daniel lang. Asa nakakaroon si Daniel? Ayaw lang sa kamatay ha, Miguel. Ayaw sa taon. Ayaw sa akong biyai. Kay unsao naman nagmawa ka, ha? Wa na ko'y kapahungawan sa kong sapot, ha? Mas maayo ng buhi pa ka. Kay inig abot sa kong sapot, sama ini karon. Ha? Na ako'y kapahungawan, ha? No, mihupoy nagmaayo ang imong naong. Nalingin na tungod sa butoy. Mura nagplanggana ang imong naong. Sir. Wala na, sir. Bidungoy na sa sir. Murag na uwaw. Ayaw ha? Ayaw taon, Miguel. Ayaw pagdungoy-dungoy diha. Kay wa pa ko matagbaw sa akong kapungot. Ayaw kabalaka. Dili kay pulos lang kasakit ang imong matagamtaman, diri namo. Patilahon sa kanamog lami. Bili, dada siya sa pikas kwarto. Diin to ang magpaabot ang mupalami kaniya. Reglado, sir. Si Daniel. Siya na ka nang miabot. Daniel! Daniel, nabalaka ko sa imong lakaw ganiha. Abi na ko asa nakapaingon. Daniel. Nga naman. Ganong na maging mga tao nga muhimog dili maayo sa iyang isig ka tao. Bisan ang mga wesa ilamang gyapil. Daniel. Kanindot kanong tatagamtamon ang kalinaw. Kung wa pa'y mga tao nga gusto kasamok.
Mga tao nga hakog sa ilang kaugalingong kalipay. Mga tao nga way hunahuna sa ilang isig katao. Daniel, Wa ko na siya maabdi. ha? Patay na siya nga akong naabtan. Kinsa? Ang tinira kadila. Siya bin siya. Ila pang gidaginot. Ila pang gipatay. Ginoo ko! Nagpako siya. Sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Kaluin ni Tanahon. Nagpungko siya sa daplin. Tanan pagtuupod sa likod mo. Naibaw ka yun nga gusto na kong magbago. Ang tanan kong gibuhat para lang yun nini mo. Tungkol hindi ako gusto nga balikan ko pa ang ako mga nangagi. Di nahilayo ko nimo. Ug karon nga nahibalik na ko sa imong mga bukton. Ayaw tuguti nga mahilayo pa ko sa imong mga bukton. Ayaw ko tagaig pagsuway nga di na ako makaya. Kaya nahadlok ko. Nga basig mapalimutan ko o magkalitan. Makalimtan ta ka nga akong kisimba. Ayaw taon tuguti nga mabalik ko sa akong pagkaako kaniadto. Maluwi ka. Tabangi ko. Patasi pa ang akong pasensya. Ang akong pailob. Kanahadlo ko nga moabot ang kinis kinatumian ubusang ko na sa akong pagwala. Usalay akong pagayuon mo. Ayaw pasag di ang mga tao nga nagmahal na ako. Kay mahal ko sab sila. Ayaw taon. Nagunsa na siya, day. Kahilakon ko nga nagtanaw niya nang luoy kayo siya tanawon. Murasig batang kami nga gibiyaan sa iyang amahan. Mailan mo siya nga nagilak. Bisan ugoy tingog ka madungog. Tungod niya makita ni mo ang mga abaga nga naguyog-uyog sa pagpako. Taon sa doon. Sa ato pa. Ganihara na siya diha. Ganihari kyut na. Murag nakatuog na lang siya sa paghinilak. Ngaway tingog kami kawas. Kaluoy taon ni Dong Daniel. Nabalaka na gyud taon na siya kung asa na karon si Padre Miguel. Mura man gud siya nga wagtangan o paglaom nang. Nga makita pa si Padre Miguel. Ngano man? Tungod kay doon na naunta si Yahweh, nga makita pa si Padre Miguel. Pero ang Yahweh nga iyang giingon, patay na. Ha? Ginoo ko. Patay na si Iya Binsya nang. Nga iyang naabtan dito sa bahay sa Tikuwang. Ginoo ko in taon. Kadelikado na aming hitabo aday, uy. Dili ka ha. Kita mo uy isunod. Nang. Karon, Miguel. Nahuman ka naman sa imong mga kasakit. Ari na punta sa imong mga kalipay, ha? Pagtagbaw yun, ha? Kay dili tara makapaabton og sunod buwan. Sir. Sir, ay mag-order, sir. Pasudla, Billy. Sir, dahil kunching. Hala, uy. Mao na siya. Diin man ni makuha, ha, Billy? Ay, miyembro ni sa Cartoon Girls. Sa Rickley, sir. Wala problema, wa. Mao ba? Kinsay nga na ni? Mao ni siya si Inday Kunching. Inday Kunching. Ching, lipayan ning tawhana, ha? Dili di ay ikaw, sir. Suon ko ng simod mo. Samot ng kabudlot ron. Kining tiguang mo ang lipaya. Nakasabot ka? Ayaw ka malak ka sa bayan. Patyaw na ko ang tibuok ni mong adlaw. Basta lipayon lang ni mo. Nakasabot. Ay, oo, sir. Sige. Arrivederci, gawas. Sir. Tanawa, sir.
Wa sila kalibutan nga makita sila diri sa bildo. Kuya mo rin tanawon dito sa suod sa kwarto. Sa amin rin siya, pero there is luyo. One-way mirror. Nakita sila diya sa suod. Kadugay ba nakasugod ng babayhana? Mura nagpanagan na pa man. Ay, nadlok na sa naong pare, sir. Kaya puwerte mang butuya. Ay, kadugay ba? Uy, makaya ba ni mo, sir? Hubag mag-inang naong ni mo? Kaluisat ni mo, Giunsa man di ay ka, sir. Hala, sir, oy. Ang sao tamang paglipay? Maglisod naman ka, oy. Ingon ani na lang. Maghuban na lang ko sa imong atubangan, ha? O, sayawan ta ka. Kanang huwag kayapin nga may bilin sa akong lawas, sir. Total, kita raman bitang tuwa din Pero, sulti lang ang manginit na ka, ha? Ayaw. Ha? Kasi ayaw? Dili ka? Nga naman, dili ka ganahan, sir? O sa man di ay ka, sir? Bayot? Usa ko ka pare. Ha? Siguro ka? Biya nga ni. Biya. Ayaw na pagbalik. Daoy. Pabiyaon ko ni mo. Dili ko mabahiran ini. Biya na. Ano sa mga bayana? Imbis maghubo na, gisulo binubalik kas nina. Uy, murag mo gawas ang babae, Billy. Kana ni bayana? Gawas ang babae, Billy. Inatay ni bayana. Koy, asa ka? Sir? Gano'n may gawas ka? Asa ka, ha? Daoy, sir. Uy, muli na lang ko, sir. Ano man? Pari nga din nagtawahan na, sir. Uy. Sa? Misulti siya ni mo, anak? Yes, sir. Og iya kong giingnan nga pabiyaon ko niya nga ni. Ka-animal. Maogi na, sir. Alis ako, sir. Nya, dili na ni mo kuhaon ang among bayad ni mo? Ay, hala. Ambi, sir, pe. Pero, bayad na mo nimo hanggawa ka. Ipatay ni mo. Imong gituok. Huwag ayaw bihana, Mayor. Dili siya mubuhat sa ito ipabuhat niya. Kay naibaw na siya nga sa kapari ang atong ipalingaw niya. Kahanggaw, good. Basig daghan o gisulti niyang pare, Mayor. Delikado na. Mga ako na lang ipatay. Akong gituok. Animal gid kini si Miguel. Gatagan na to higayon nga malipay. Pero kuwanggol pa niya. Nagdali gid siya sa iyang kamatayon. Una. Sa may plano ni mo, Mayor. Ipahipos ang patay lawas sa babae. Ipalabay niyo dito sa sapa. Karon ka lang yun. Karon ka lang yung paria ka! Siya, Vincia. Ninamdam ko. Sa dayon ay kamatay. May kilitok siya. Usa ka po nga murag may ukiot pag-ayo sa kundunggan. Militok siya sa punga mayor. Muna gilitok niya Vincia sa dayon ay kamatay. Dili ka mga sakop sa mayor ang naghimo at tukang iyapin siya. Tuna kay kalabutan ang mayor sa iyong kamatayon. Nang Rosario, milakaw si Daniel na? Wara ba ko kahibaw, day? Si kanot basig na hibaw to. Nagsulti man to sila ganiha. Ako nga rin unang. Hala, no? Murag nakabantay na ko aning day Sarada. Murag kanunay na siyang manghita kang Daniel. Hala, no?
Naigo naman kaha sa pana ni Kupido. Asa man to sinuy kanot? Ibawag tingali sinuy kanot kung asa si Daniel. Kay... Oh, naaraday siya. Abi na kong milakaw siya. Nagunsa man siya din eh. Mauman ng lugar ang kanunang istambayan ni Padre Miguel. Doolo na ko siya. Hoy. Uy, ako ng delog. Ay, pangilo ka? Kisa mo na yung giupan na? Kisa na yung giupan na? Hinaya ng imong tingog. Oh, kisa mo na yung kilili niya? Kuyawan ng panimo da. Sila na si Sarah o Daniel. Uy, ana, namuso ka ng rosaryo? Lomoy. Wala. Apalay ka, ana. Daling-hali, ay pamantay din, usap. Ako may atiman na rin. Hala, magpaatiman, maisyo. Nahon sa kadiha. May great kita mo. Sabad, ay, ako'y atiman na, ay si pamuso. Diyan na rin nga rin. Tempa, Oh. unsaon taman ka, ha? Kanot? Sukari ko dito, kay gutom ko. Atiman na intong ko, kining taon ako ng rosaryo. Hala na! Laom kayo kagyo na una. Dili ang tate ka gustong samukon. Apa nahibaw ko. Si Padre Miguel rin na si mong huna-huna. Maong... Doon ay misteryo ang pagkahanaw ni Padre Miguel. Daniel. Muna ako nakita. Daniel. Samtang wa pa makita ang patayng lawas ni Padre Miguel. Buhi pa siya alang nako. Daghan niya ang mapagdan ng mga wailapot. Si Padre Miguel ray ilang tuyo. Apan doon na rin nga pagan. Mga tao nga diligid taang ngay apil. Kay was nila labot. Daniel. Ug dahadlo ko. Nga basin usa ka nato. Ilang iapil. Way kaso ako lang. Ang akong kikabulakan. Ikaw. Daniel. Kamu sinang rosaryo. Si Kanot. Kitang mga suod ni Padre Miguel. Buot mong ipasabot. Dako ang akong pagtuo. Ngahutlon kita nila. Ginoo ko. Mao ka na akong plano, Billy. Ngahot doon ta, mga tao nga naas kong binto. Oh. Buhion ko pagdugay si Padre Miguel. O gusto ko nga makita niya nga ang iyang mga tao sa simbahan. Makita niya nga wa na'y mga kinabuhi. O gusto ko nga sa kamatayon sa iyang mga sakop sa simbahan, siya ang mabasol. Hangtod nga dumugon siya sa iyang konsensya ug posibleng mabuang. Gusto ni mong torturon ka na pariya sa iyong konsensya, Mingol? Gusto kong mabuang ka ng paria, Billy. Mabuang siya! Mayor, may taong nangita ni mo. Gusto ko siya makiksulti ni mo. Kinsayangan. Wa man magpaila. Lakaw, Billy. Basig kung sa'y tuyo, anak. Basig mangayo na sa naglungon. Lakaw, addoa. Bili mo yung. Kamula mo niya pagsulti ha. Kinsa nangita ni Mayor? Ay, kaya siya, Bili mo. Gusto ko na siya makiksulti ni Mayor. Wa-apply sa trabaho si bodyguard. Yamat. Dili ra ba may mudawa to gwa pa makapatay? Saman, nakapatay na ka? Bago pa kong laya, huwag midawat na kong trabaho. Mao nga magpatabang ko ni Mayor. Bisag driver lang. Ex-convict ka di ay. Sa ato pa, nabilanggo ka. Sa unsa nga kaso na konbikto ka? Rape ug murder. Unsa? Sige, arin na lang ko. Kadiyot lang. Kaluuran ba nimo?
Di naman lang gud ko mahibong kung dili ko madawat. Daghan ako gi-applyan, pero way mo dawat na ko. Nakasiguro kang dili ka namo dawaton? Ah, Ang sama nimo, mao'y among gikinahanglan. Dali. Sunod nga rin. Sunod ako. Mayor, Oh, kumpadre. Ayaw ka bala ka. 20% ang manha nimo. oh, Proteksyon lang. lingkod sa diya, ha? Mahigi kasulti pa si Mayor. Lingkod na. salamat, salamat. Kape, gusto ka? Ako'y bahala. Magpatimpla ta. Kadiyon. Ikaw di ay nangita na ko. Kinsaingan mo. Jigger. Jigger. Nindot nga na. Isog og dating. Sawa ka pa mapriso. O sa napriso na ka. Unsay tawag nila nimo. Sa diniko sa gawas, Mayor. Sa wapa ko mapriso, gitawag ko nila tirador. Tirador. Hitman. Mga pila na'y imong napatay. Gamay ra, Mayor. Mga 11 pa kabuok. Unsiya. Oo. Gira lang nimo ang unsi. Unsaon na kapag siguro nga makasalig ko nimo. Mayor, naprinda ko na ni Satanas sa akong kalag. Tungod aning akong trabaho. Kung nimo kong dawaton, akong isaad nimo. Tibuo kong kinabuhi, ihurot ko pag-alagad nimo. Basta, dili lang ko nimo buhian. Maayo kong muda og tao. Basta maayo lang ang mo serbisyo diri kanako. Abi sa mga utana ka pa ininilaw. Kini. Kini sila. Naniguang lang sa pag-alagad nako. Ugwa, gid kini sila magmahay. Sir, ako'y bahala aning Jigger. Sige. Dawat ka na. O gayon lang pangutan na sa imong sweldo. Dako pa sa manager sa bangko ang imong dawaton. Basta mag-inarong ka lang diri sa akong mga kamot. Salamat. Salamat, Mayor. Bili, pakan kini si Jigger. Ay murag gigotom kini sa tanaw ko. Okay, Mayor. Jigger, dali. Nang Rosario, nganong dagan man og tawo sa gawas nang? Magunsa man na sila nang? Day, gusto silang magwilga atubangan sa munisipyo. Ilang pangayoon ang hustisya ni Padre Miguel. Pero nang, Ambot day, oy, naglibog ko. ako'y makigsulti nila nang. Arion ko sila. Kadiyot lang. Unsa man ay mga plano ninyo? Desara, gusto na mo nga magwilgas na mga sa munisipyo. Kaya nagpakabutabungo na ng mayor sa hitabo sa atong kulapaloko. Ibaw naman na siya nga nawas pa din Miguel. Pero waman sila gihimo nga church. Kadiyot lang. Kung buhato na ninyo, basi ninog makamugna lang magkasamok. Ug masuko na to ang mayor. Bala masukot lang sa kay wawan. Wasay gihimo. Nagpakabutabungo na sa hitabo. May musabat ko ninyo. Ikilala nga, muhimot natin aksyonan nyo. Pila na kadlaw nga wala na tumakita sa Padre Miguel. Kung watay balita bahin niya, nabala ka labis nga itabos pare. Kinahal ang masayo na niya ang kadaguan sa simbahan. Kadit lang. Wa ko'y pagsupak sa inyong gustong buhaton. Inyo ka ng katungod. Mahal ko sab sa Padre Miguel. Pila na kagabi nga wa ko'y tarong kinatulgan. Ug sama ninyo, nabala ka nagmaayo kung saan hinitabo kang Padre Miguel. Pero gusto kong mahibaw mo, nakailan mo sa batasan sa inyong mayor. Wa tamo hadlo ka. Ang ako lang, di lang ko gusto nga dunay makalas ka kinabuhi. Si Padre Miguel, wala na to ikita. Ug wala na ta mahibaw kung noon saan si karon. Buhi pa ba o patay na? Butan sa Padre Miguel. Ohe, wame kasulti niya. Butan kayo. Sakto mo sa inyong gisulti. Pero mangutan ako ninyo. Hugot ba inyong desisyon nga magprotesta sa tubangan sa munisipyo? Hugot amang desisyon.
Gusto na mo, Daniel. Gusto na mo, Tingnan. Ikaw mo among mango ka na mo. Ikaw ang among leader. Musuporta ni mo, Daniel. Kun mao, na ako uban ninyo. Isinggit ang katarungan. Pangayoon tang justisya sa paggawa ni Padre Miguel. Magwilga ta tubangan sa munisipyo. Kung mahimo, palagputon tang mayor nga way nahimo. Magwilga ta! Dong Daniel, kadelikado ang inyong nahuna-hunaan dong, oy. Nang watay makuwang justisya kung magpakahilom na. Pitun tang mayor. Ang mutabang sa sinitabo ka Padre Miguel. Daniel, ang ako og... Ang magkadlok. Naatas katarong. Igor tang nangita sa justisya sa sinitabo kang Padre Miguel. Humuta gini mo gang, uy. Ano pa? Sa kilangod ko. Sa ng office. Base. Ayaw ka, hadlok. Way muso din hinga di mananghid. Bibi. Hubuon ta ni Bi. Uy, maglisod-lisod mo ng taan. Uy, mag-hotel na lang ko tayo, Ay, bisa giganahan na tangan eh. Bida sa nasiya eh. Bibi. Sige na. Dali na lagi. Dali. Uy. Ano na tao? Kalitse. Kinsa ba na? Ako na, Mayor. Si Billy. Kalitse ni mo, Billy. Unsa ba tuyo mo, ha? Mayor. Naay nagwilgas gawas. Pasagdi na sila. Dili ko magpasamok. Bibi. Sige na. Dali ulang na to. Nagsurog kami. Pagkawasan Mayor rin, pagkawasan Mag-Filipinis Mayor. Pagkawasan Mayor. Busy palagi si Mayor. Saman mo, di mo kasabot. Pagkawasan Mayor. Pagkawasan Mayor. Bahala mo rin. Ay lagi mo pagsuod nga rin. Musuod ka mo. Parakan tigil mo. Suway mo. Billy. Ang asawa sa Mayor, si Mablordes. Ay. Masalos pa mag-aanis, Mayor. Bantayan ninyo. Dili sila magkasuod, ha? Ariyon ko na si Mayor. Kainatay. Nangurog mga akong paa. Standing, manggod. Ay, ging nang di ko magpasamok! Mong, si ito'y. Pagali niya. Na akong asawa. Magkano ba nagpusil? Hala, nasa madam. Bibi, hatang pa sa alag mag-iris ko. Basta maabdan ta. Amin akong panty. Diyan naman to. Hala, imo man nag-ikaw. Kainatay. Uy, unyar na lang na, uy. Ano nag-ikaw akong panty? Gawa sa dito. Kaya pasimbang kanta ni Nelson. Pagali! Lisa ko. Ano magdaghan ba ng tao din eh? Kasabok ba di? Dili pa man unta ting sweldo. Nagwil ka na sila, madam. Oh, kisa ba yung ilang giwilgahan? Si Mateo? Asa man si Mateo? Mayong hapon, madam. Billy. Asa si Sir Nimo? Ito sa iyang office, madam. Nadugwa man niya tubangan ng mga tao din eh. Kung madam, busy pa manggod si Mayor. O sa may iyang gibisihan? Busy yun ka siya. Oh, basig na hadlok siyang makigatubang ini mga tawhana. Be, sibog, ariyo nak si Mateo. Ano ka, Kliboy? Wa. Nga nabagwa magkabatubang sa mga tao? Ikaw man kahigiwildahan, anak. At tubanga to, aron matubag nimo ang ilang mga gipangayo. Kasamok ba ng mga tawhana? Natin ang gibuhat din sa opisina? Magsamok-samok sa ding mga animal. At tubanga to, aron... sama ni! Pante! Patay. Nakitaan pagid ni Lourdes. Giatay na. Kinsaning pante, Mateo! Ay na, kuana. Sa usa na ka rallyista nga misodin eh. Gilabay kog pante. Unsa? Ay maubitaw na ako magawas dito kay mga bastos kayong mga tawhana. Ito mga bastos gudana nila. Ha, ako'y makigatubang. Ayaw. Dini ka lang. Ako'y makigatubang nga nila. Ayaw pagawas. Kay basig magkagubot dito og maapil ka. Tunay ako mga tao dito.
Busad dinhi ka lang. Sobra ng pagpanawdaog! Daghan ang mga kinabuhi na klas! Mga biktima sa mga kabuso! Apan way hustisya nga nakuha! Nangatog ang atong mga kapulisan! Nangatog ang atong mga opisyal sa gobyerno! Way gibuhat! Karon lang, lain na sang biktima! Usa ka maayong pari! Ang gikuha og walay kiti! Asa naman ang hustisya? Hustisya alang sa mga biktima! Hustisya alang kang Padre Miguel! Bili, naunsa na sila diha, ha? Nagwilgas la, Mayor. Nangayog hustisya sa pare ginawa. Mga buang... Mayor, saman, huwag ka masakpi. Ayaw pasabot. Kinagtanaw na tos Lourdes bintana sa kong opisina. Aw, tuod na. Kinsabi dako anak nila diha, ha? Pariya, makigsulti ko. Ginsabay dako ninyo. Gusto mo kigsultis, Mayor. Aron, mahibawan kung unsa inyong girlihan. Tawag Daniel. Alamat, Daniel. Kinsa bang Daniel? Mo na inyong leader? Ako ilang leader. Oh. Ikaw? Paggawa sa mayor, gusto mo makiksulti niya. Leader na deeron ka, ha? Dili mo gawa si Mayor. Ikaw lay pasudlon. Ikaw kang leader. Dili lagi pwede. Kung gusto mo makigsulti sa Mayor, ang inyo lang leader may pasudlon. Aron nato sila sa sod magsultihanay. Dali na, Daniel. Uy! Ikaw mo itong bata ni Padre Miguel, no? Lingkod. Ay, pastilan. Huwag yung kumagdahom nga. Maubakini ang mahitabo. Inyo mo rin taong kong ginalihan. Unsa maging problema, ha? Mayor, hapitan mo sa kasimana ang paggawa ni Padre Miguel. Ug wag balita kung naunsa na. May pasalig ka na mo, Mayor. Nga tabangan minimo nga makita sa Padre Miguel. Oo, may pasalig ko ninyo, anak. Pero unsaon taman, wag na ito makitaan. Ang agmasig maghimo, miglaing Padre Miguel, aron mo ipakita ninyo nga mauni si Padre Miguel. Mayor, wag bagid mo'y ikahatag bisag gamay lang kayong impormasyon bahay ni Padre Miguel. Para lang sad nga dili mabalaka ang mga tao. Mahal kayo sa mga tao sa Padre Miguel. Oo, tinuod na oy. Nahibaw kay ko, anak. Gani ako mismo. Pinangga ko mga ito sa Padre Miguel. Gani, tungod sa akong pagpangga niya, gisuportahan ko siya. Gihatagamit na kong bagong lingkuranan para sa iyang simbahan. Pinangga ko na, uy. Bisag klaro kayo nga ako mo iyang gitirahan sa iyang mga wali. Pero, agwa man lang na ako. Gani, magpasalamat pa ko ni Padre Miguel nga mao'y mitikdol na ko. Aron dili ko may salaag sa bati nga dan. Mahal kay na ko ng paria, uy. Pero maulagi. Unsaon taman og wa gitay makuhang impormasyon. Kaya og naa pa lang, pida. Bisag may mawanan ako kung kikinsang midagit ang Padre Miguel. Bisag adto sa tago sa kintumiyang dapit din sa Pilipinas. Ipapangita kagad siya. Pero ang nakapait lang, kay wa pag may nakuhang lead, nga may nagkidnap kang Padre Miguel. Pero, og naa mo'y mahibawan, labi na sa imong mga sakop, ingna ko, bisag karon dayon. Ako na ipapick up, bisag kinsa pa na. Kana, ang akong ipasalig ni mo. Usahay bitaw. Lisod ng pangitaon ang naara. Kisawa niya. Basig na tuog sa pansitan ng imong mga polis, Mayor. Unsa? Sige lang, Mayor. Dili lang mag-expect nga mulihok ang imong mga tao. Pero dili sad mahitabo nga magpakahilom ng gihapon mi. Hangtod nga di na mo makita sa Padre Miguel. Padayon mi magsaba-saba sa kadalanan. Hangtod nga makabut na mo ang hustisya nga among gipangita alang ng Padre Miguel. Oh, sige. Inyo ka ng katungod. Pero,
Ayaw lang sa taon yung ihapak diri namo kay naglihok man sab mi. Sige rin ako. Sultihan ko nga mga kauban. Pasensya na ha, Daniel. Pasensya sad, Mayor. Maghimo lamig among kaugalingong investigasyon. Di may mohonong hantod nga makita na mos Padre Miguel. Salamat. Adun ako. Animal. Murag klaro kay may pagdudas yun ako. Ngita yung pahilumon ko ng tauhana. Ngita yung muhunong og sayo ang iyang edad. Wa tay nakuhang tabang gikas Mayor. Hiniktan sa liog ang ilang hipi dinhi. Linawgan sa Mayor. Musaon sa pamay atong paaboton. Igo lang tang tandoon. Pero inigbiya, mag-iyahay lang sa kitawa. Nahimuot sila sang gibuhat. Di ta mohonong. Mupadayon tas pagsaba-saba sa kadalanan. Ipahibaw na to sa tanang mga lumulupyo na yung napita. Nga pulpul ang atong Mayor dinhi. Tara mo. Ano gusto mong mahitabo, Mayor? Oh. Mangutan ako ni mo, Billy. Unsay buhaton sa taong magsaba-saba? Aw. Pahinumon. Dili lang tay pahilumon lang, Billy. Gusto ko nga dili na yun makatingog. Ug nahibaw ka na. Sa buot kong ipasabot, Billy. Kami na'y bahala, Mayor. Wa ko magtuo nga ingon kaniana kahingigo, Jigger. Ipabilib ko nimo, Jigger. Mayo ko man mo gamit sa armas. Mao ni akong trabaho kaniadto, Boss Billy. Ako lang gi-practice ang akong kaugalingon kay murag hapit na kumalimot. Pila ko katuig sa prisuhan, ug wa ko na magamit ang akong abilidad. Karon, magamit mo na. Na ako'y ipatrabaho nimo. Ug kinahanglan nga mapabilib nimo si Mayor. Unsa ka na, Boss Billy? Dunay usa ka tawo nga marag ng ambisyon nga gustong mo bangga ni Mayor. Ako ang taong trabaho, ani. Napan, dili masugod si Mayor. Kay nailhan ako sa mga tao nga bata-bata ko sa Mayor. O kung doon ay magkakita, masabit si Mayor. Munang ikaw mo'y akong sanguna ni ini. Wa ka pa mailhis kadaghanan. Busa angay kinini mong trabaho ka. Dali. Arit nga rin sa opisina. Ipakita ko nimo ang tao nga imong trabahoon. Timan ilang, Jigger. Kung magkinaunsa, ayaw gyud paglitok sa ngan ako. Ug labaw ng dili ka mulitok sa ngan ni Mayor Mateo. Dili siya gustong sabit. Ayaw ka bala ka, Billy. Is open na namong mga tirador. Dili mi mahimong masayop. Ug kung masayop man mi, siguro namong wa na may kinabuhi. Aron way laing masabit. Sa ato pa, napalpa ka makausa sa imong trabaho kay napriso ka man. Rape ang nainan sa akong pagkabilang ko. Ug dili ang murder. Mayo. Kayot, may ipakita ko nimo. Sayon rin yung trabaho on na. Iwa ni alamag. Bulayog pa sa tanang bulayog. Nakatilaw na nina akong kulata. Pero karon dili gusto sa Mayor nga ako'y mo trabaho. Kaya nakailan ang mga tao na ako. Kung nangita siyag, mga bag-ug naong. Ug timing kayo kay nasuod ka. Niya, giandam ko na ning daan. Ako nang gipaprint sa computer ang yang naong aron dili na lisod anang nimo ang pagpangita na ning tuhana.
Sayo na rin pangitaon. Kaya naara siya sa kumbinto. Hain? Kini. Maok kining tawana. Siya si Daniel. Siya ang sinaligan ni Padre Miguel. Pinangganing tauhanas pare. Og maoy hinungdan. Siya mo'y nangusog. Mo'y nangus mga tao aron pag-alsa og makigbatok sa pangagamhanan ni Mayor Mateo. Siya di ay. Nganong magbisig ang imong mga matang nakakita niya? Ha? Nakailak na bang daanan nito, Wana? Why dili magkailaan ning tawhana dito sa maximum compound sa Munting Lupa. Siya si Pretty Boy, ang hari sa selda. Yang matra? Hari, ha? Unsa siya kahari dito sa silda? Tanang mga piniriso dito, tahod kayo ining tawhana. Siya mao'y nagpalakaw sa balawod dito sa suod ug wa gyud mosuway sa pagsukol ining tawhana. Ngano man? Tungod kay kulba sad kining tawhana. Mo ba? Nahadlok ka ba ang tawhana? Wa ko mahadlokan niya. Hinoon, kung dito pa sa pesuhan, delikado kining tawhana kay daghan siyang mga tao dito. Mga taong halang ang kaluluwa. Pero niya siya dinhi sa gawas. Dili na siya makaarte dinhi. Kay naglagot ko ining tawhana. Usa ko sa nakatilaw sa iyang disiplina. Nakatilaw kong takal ining tawhana. Mong dako ang akong kalakot ni ining tawhana. Kon mao, dako ang among expectation na mahipos mo siya. Ako na'y bahala. Unsa? Mauna, Mayor. Mauna sulting sigir. Hari sabdi ay sa silda ang buwang. Uyaw po kuno na to, ha? Wa kuno na kulba kung mao mo patay. Mau ba? Pero may pasalig si Jigger. Siya na mahipos ng tawana, Mayor. Karon pa kumakaibaw, anada. Nga sa ato pa. Ex-convict sa diyan ng kanahan. Maugyat, Mayor. Pero dili kuno angeng kumpiyansahan. Sikrito kuno naglihok. Tagay ra kog bino. Tagay ko. Sige, Mayor. Ako pang ariyon si Jigger. Nangandam pa to para sa maong operasyon. Nasara, atuan na sila si Daniel og kanot, mga onata. Andam na ring lamisa. Onang, kining nang, pangutana di ay ko ba? Unsaon man ani kung wa na gyud si Padre Miguel? Kinsa naman lang mumisa nato din he, nga wa naman tay pari. Ay, ambot day, oy. Aw, tingali, basig na abot na sa mga kadagkuan sa simbahang katoliko. Aw, magpadagin na sila din og mga tao aron sa pagpaimbestigar. O dili ba, magpadaog lain. Pero, kalain sad, mag-ilis lang dayon taog laing pare. Nga walay investigasyon nga unsa, kung naunsa ba. Ay, amot lang yun day, oy. Nasige lakaw na day, Sara. Kay basig, gipanggutom na to sila. Wa man ko kakita ni Daniel day. Asa man day siya, noy? Nah, mo ni pangutana di kong katubag mo na kay ako din hira gyud taong kus dahi ayot. Nanglimpyo ko ning sakyanan ni Padre Miguel. Asa man pa day siya? Wa man siya dito siyang kwarto. Kinuo ko. Milakaw na siya nga wa man ang hita. Mo tungara to Sila na muna lang tagkaon. Kay basig miadto pa to sa mga tao ba. Kay siya biyay leader na itong ilang himong pagwilga-wilga. Lina, ngaw na to gutom na ko. Okay na yung mga kargada? Okay na. Kumplito na nga akong mga gamit. Hingna si Mayor nga salamat. Basta, mao na to. Gusto siya gway sabit.
Mangayo lang ko nimo gamayng informasyon. Unsa may atraso ang tawhana sa mayor. Wa lang. Gitripan lang. Pero sarihang siya mo yung nangu sa rally ganiha dito sa munisipyo. Murag lain sig sinultihan nga to kang mayor. Murag may daang hulga sa kinabuhi sa mayor. Munang murag nahadlo kang mayor. Sige. Maura na akong gustong maipawan. Tagay lang ko ninyo tulo ka adlaw sa pagtrabaho, ani. Na mong kwarta. Dili pa na mao'y bayad. Para lang na nga na kay magamit sa imong mga lakaw. Kung unsa may mga gikinahanglan. Salamat. Kung unsa may mga kinahanglanon pa nimo, panawag lang. Ari na ko panawag. Ayaw ni Mayor. Nakasabot ka? Nakasabot. Sige. Good luck. Pagpaabot may simong mayong balita. Nga patay na si Daniel. Kuya upog mga lihok ni si Jigger da. Murag kasaligyan ni Tawhana. Mapagani paglakaw niya. Kalit lang sinuwa. May pagkatagulilong. Adto na ko, Smear. Mateo. Wapag ka mapuliig yarok diha. Kanihar magkag-ininom diha. Gibantayan ko nimo. Wa naman ang kay nahimo diha. Hayon na. Ngano ka ba? Murag ka magnabagisa tayo. Murag. Wa ka maimuta. Lourdes, kung mula ka o gani ka, ayaw pagdagag tabi diya. Saba ka na ba sa mag-abot na dinis bay? Dili ka mo simba? Asa ka mo simba? Anay pare dire, ha? Ato das pikas lungsod. Na, ikaw lang dito. Naglabad pa ning uo ko. Bahala ka diya, oy. Unsa di ay ning tawhana? Kulba sa di ay ning tawhana? Animal. Murag dili na mahinuon siya mawa sa kong lahuna. Ang kisulti ni Billy bahin ang Daniel di na mawa sa kong lahuna. Tuan na si Jigger. Siya na ang muhipos ng animal nga Daniel. Anaara ang simbahan. Ug sa luyo, mauna ang kumbento. Anaadya si Pretty Boy. Magkita na kita pag-usap, Pretty Boy. Magkita na kita. Wa pa gid mabalik si Daniel. Unsa na rong orasa? Day. Wa pa man lagi ka matog. Ako lang sa giwat-wat si Daniel lang. Basig maulit na ron. Mao ba? Ay, katog na lang dito, oy. Si kanot na lay paatangan ni Daniel inig uli ato. Sige lang nang. Wa pa man sa doon ko duka Na, unsa pa katong orasa mauli? Katog na lang nang. Basig duka na ka. Ay, wa pa man sad ko duka Na, kita na lang duha ang magpaabot kang Daniel. Asa ta, Mayor? Muduaw ko sa kong pinangga. Kinsa man pinanggaan, Mayor? Kadtong mga babae ni mo sa bar? Uy, wa na ka makaila sa kong pinangga. Si Miguel. Ang pare ni ay. Saman gusto na sad kang magpasingot, Mayor? Dili pa ko magpasingot, Billy. Gusto ko lang siyang tanahon ug naunsa na siya. Kay murag doon na nasan ko'y gustong pagabuhaton niya. Unsa man na, Mayor? Surprise, Billy. Surprise. Oh. Okay. Surprise!
Terus Padre Miguel na malipay gid unta to siyang maayo nga magtan-aw siyang GP nga pwerte na sinawa. Pero saon wa na mas Padre. Asa sa kataon to siya no? Buhi pa ba kataon to si Padre Miguel? Pero ako to dagyo ko nga buhi pa to. Kaya upatay na to si Padre Miguel magparamdam gid to. Pero so far wa pa gyud ko'y nabantayan nga murag katingadaan. Wa masyad magmulto. Buhi pa gyud to. Pero ang pangutana, asa man sa siya? Pita, nabalakar matawag kayo may ay. Paita. Oh, sabi to. Mura matugtaw nga kaslamidagan di asngikit. Wana lain na ni. Di siya kumuto nga multo to. Naday multong dagan. Kinalamangan ko. Basig kami nang masunod anis pare. Ikaw? Papaday ka matuganot. Wambay, kuyawan ako ni mo eh. Abi na kuglayan ang misuri nila. Ikaw mo day. Karo ba ka naabot ba eh? Huwag kong lakaw kanot. Ha? Oo, siya wag. So, palit ganyan naman may nangita ni mo. Unya, nagpaabot nga mauli ka. Di mo day ka. Huwag kong lakaw, Leo. Dara ko dinis malibot. Nagbantik ko sa mga tao nga masunod na eh. Ha? Uy, pagtsuro na, huwag lagi may kakita ni mo lagi. Ano na pangutan na? Sige na, katuna dito. Ako rin bahala ang magbanting ka na eh. Pahuwi na. Bye. Sige na. Bye. Kutob sa mga tao nga masunod na eh. Kinahalang akong mapalitan. Nagduda ko. Buhi pas pa rin, Miguel. Isiran niyo ang gate. O libawon mo. Why si bisan kinsa nga pasudlon? Nakasabot? Oo, okay. Tana, Mayor. Ari ta sa sod. Naara siya, Mayor. Nagloko rin taon. Murag, nagpanggunit sa intiyan. Murag isakitan. Wa ninyo tagaig pagkaon. Ano na kadawa, Mayor? Wala mong tagay, limot mi. O siya na limot? Di ba giingnan ta mga pagkanon sa bisag tausa na lang sa kanlaw? Oo, Mayor. Hunya! Nganong wa man sa makakaon karong adlaw? Nalimot lagi mi, Mayor. Pakahanggaw biya ninyo. Pagkandaan ninyo. Di na naman pagkanon ninyo sa bisag kausa lang sa kanlaw. Hunya! Tibok adlaw gininyo nga wa ninyo pakala. Mga hanggaw maday mo. Dili pa ko gustong mamatay kini pariya. Pagkala ninyo! Nakakaon ang pare, Mayor. Unsa gipakaon ninyo? Bahaw naman lang itong ilang ipakaon, Mayor. Bahaw nga hapit na mapanos. Unsa? Kasalbahis gyud ninyo. Dugay kay ninyong gipakaon. Nya hapit pag mapanos ang inyong gilawg sa pare. Kamagahanggaw biya ninyo. Diin maintahon mo maliwat, oy. Naliwat na to, Mayor. Hanggaw ka, Billy. Tunto. Iwason ko lang akong giinom nga usa ka botilya. Human ani. Gusto kong malingaw, Billy. Magkuha tayo babae, Mayor? No. Dili babae ang ipangita ko. Nga mao'y magkalingaw ka na ako karon, Billy. Naibahon ako, Mayor. Naibahon ako. Pero, pagkuha lang yapon mong babae. Kay humalon niya sa akong lingaw-lingaw. Lami-lami na sa akong gusto. Okay, Mayor. Matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa impyerno. Tonto! Mingaw na ang palibot.
Sayo dahil sila nangatog. Karon, sudlon ko na ang kumbento. Ug tapuson ko na ang imong kinabuhi, Daniel alias Pretty Boy. Sudlon ta nakadya sa imong naimutangan. Karon, muadto ko sa luyo. Adto ko dito baagi. Itaod ko na ng tabon sa akong naong. Wa pa man mo suot si Daniel sa mong hidaanan ay. Milakaw na sa kasya. Sila ng Rosario ug Sara, nasayo kay to sila nga tug. Pero ako, pida, si kung saan upi yung kung mga mata di pamangyog ko makatug eh. Murag giuhaw naman inoong ko. Minaw na ko sa kong tubig. Ug apito na kong tanaw sa Daniel. Wa baka tumilakaw. Magawas ko din isang kwarto. Ug madukos kusina. Magiuhaw noong ko. Matay karong pag inimitabo na, giuhaw na ko. Aw, mo inom? Anihan ako sa likod nga bahin, ining maong kumpento. Ug dili ko maglisod sa pag-abli sa ilang puntahan. Kay expert kay ko aning butang nga. Bisan unsa pa nakalig-on sa puntahan, sayon ko ra ang pag-abli ni. Kuhaw na ako ang akong kamit sa pag-abli sa puntahan. Maayo kay mingaw. Hapit ko na maabli. Kamay lang ko. Daan pa ko. Murag doon na ginahitabo ka ng gabi na. Bikas ang siradura sa putahan sa kusina. Murag doon na ibot mabli. Sige na kini. Ang akong ipabot. Dili ka kang magmahay. Kinahanglang makuha ko ikaw. Nahibaw kong may kasayuran ka kung asa karon si Padre Miguel. Hindi anang akong bisita. Abi-abihon ko siya. Nakasuod ako sa kumbento. Karon, ang sunod kong pagtaon, mao ang kwarto ni Daniel. Ang damong ganitang akong pistola. Patyong tanag yung kakaroon, Pretty Boy. Dako kay kagatraso na akong buwanga ka sa dito pagkasasuot sa prisuhan. Karon, ako nasabning hikayo na. Gabi naman kay kami bisita. Bini mo armas! Boy! Bini mo buhian ng imong armas. Mapubos ko sa pagbalik ng imong bukton. Bini mo buhian! Ako armas. Maayo kayo ng ibuhian. Kanot! Pasga-suga pagdali! Pasga-suga pagdali! Oo, bay! Sus, Marius, Karon, di ka na magkikias pa. Mailan talaga yung kampuang ka. Karon, Mayor, kung sa may buhaton ta ni pare, nagkakaon naman gini itong pagkaon nga hapit na mapanos. Kung sa may sunod ang buhaton, Suman, sumto yung mag-iingon, Mayor, nga surprise para kang Padre Miguel. Unsa nga surprise, Mayor? Pakuryentihan pa siya, Billy. Unsa? Tanaw na tog makakaya ba siya sa 220 volts? Siguro ka, Mayor? Basi mo kirig na niyo, mo diretso na kamatay. Wa na kay duwaan. Ayaw ka malaka. Ako rin mahibaw. Dili ko pa siya pati yun. Magtagbaw una ko sa kong kalagot ng paria, Billy. Nakadungog ka. Magtagbaw una ko. Sige na. Lihok na.
andama ang para sa kuryente. Karon, mailan ta nagkakulkin sa kang palawaya ka. Tangtangan ta kasi mong maskara. Ikaw. Kumusta, pretty boy? Ikaw ang gustong patay na mo. Surprise. Ikaw, kinijigil. Nganon ni. Oo, say. Ayaw pagsakit ang Rosario! Sino ako? Daniel! Magkita rin na pag-usap, pretty boy! Bay! Bay, pinagal mong tao, bay! Nang? Ginoo ko, Daniel! Usa man ni kita buha! Ngano man ni? Kasakit sa akong bukton na iyang gilubag. Kusgan yun kayo siya. Tinuod yun na ako naibawan dito sa monte na kusgan si pretty boy. Pero dili ka makapugong nako, pretty boy. Ikaw ang akong misyon karon din sa gawas. Busa, tiwason ko gyud kining misyon na. Okay ra ka, Daniel? Siguro kang wakaunsa, ah? Waka mo unsa? Okay na lagi ko. Huwag kumaunsa. Dong, nahadlok naman gud be. Nakita tamang gud ka nga. Nalabay ka diya sa may bungbong. Ngayon naguba gani ng bungbong dong. Unsa man, Daniel? Sigurado ba kang okay ra ka? Okay ra lagi ka dong? Okay na lagi ko. Okay na ko. Huwag kumaunsa. Kuya, wala ko ba eh? Kisa sa'yo ka tatawa na sa... Nakaila ka to ba eh? Oo. Dailan ko siya. Nakila ko niya, bikanat. Kinsa mo to siya ba eh? Akong kakusa dito sa maximum compound sa Muting Lupa. Usa? Ginoo ko. Kuyawan ako ganihan ni Daniel dayoy. Nakita gyud nako siya nga nabanda sa bungbong pagtukmod atong tao. Nakakita bitaw ko nang. Pero biliban ako ni Daniel dayoy. Mura man lagwa niya. Mura lagwa siya malabay. Nang. Mana, Mayor. Ready na ang tanan. Nagasit up na ang kuryente para kang Padre Miguel. Miguel, Padre, pasensyahe lang sa ni, ha? Maugin ako ika-offer ni mo para malagsi ka. Basin pa di ay og pinaagi aning kuryente, malagsi ka. Mura kag si radyo man. Pasensya lang intahon, Padre Miguel. Ha? Ni Aoy. Kaya pa, Padre? Kaya pa, no? Atong Osman, ha? Sulirap ng matag Padre Miguel, Mayor. Kaya kayo ni Padre Miguel at 220 volts, Mayor. Kaya kayo. Kaya tuod, ha? Bibi. Atong pasakaan o gamay, ha? Imuo na tong 300 volts. 300 volts! Awa na. Patay na siya na, Mayor. Ay, kaya lagi ni. Di ba, Padre? Kaya ni mo nino. Mateo! Ginoo ko! Sige, buhat mo na mautaw, Mateo! Kasi... Jesus Mariusem! Si Padre Miguel ka na! Kainatay! Ikaw ni Lourdes! Demonyo, di mo, Mateo? Ikaw di ayang nagkinap kang Padre Miguel! Oh, ako. Kay nga naman, musumbong ka, ha, Lourdes? Imong batsyon si Padre Miguel. Kay namatay day na, ha? Nga buhi pa man na. Pataka ka man lang. Anong ibang maning gibuhat? Naukay ang tibuok lungsod sa San Jose tungod sa pagkawagtan ni Padre Miguel. O di ikaw ra dayang nagpakinap niya. Ayaw na lang pagpalag diha, Lourdes.
Mao ni pago sa mga taong hilabtanon. Di panuwayan na gyud ta Mateo. Gisudla na sa yawa ang imong utok. Hilom niya, Lourdes. Naghal-hal ka lang. Sa mo sumbong ka? Ano sumbong nito? Wa ko makauyon ang imong gibuhat, Mateo. Usa ka pari ang imong buhat, Patyon. Manubag ka ng imong gihimo. Kalitsin mo pa. Aray, ang akong buhok animal. Uhi ko! Ayaw pag-apil-apil sa akong gimbuhaton, ha? Ha? Nang hinubra ka ng animala ka, ha? Uhi ko! Kisag-kitan ko, Mateo! Uhi ito! Uhi ko! Buang ka man di ay! Mayor, nanginay ka ni Mas Madam Lourdes. Nakuya pa nga na ikos mong kumo. Mahinugon bago ko ni babayan, ha? Kutob sa manghilabot sa akong pagkabuhaton. Makatilaw sa akong kalimonyo. Unya. Unsaon na to ini ron, Mayor? Naibaw na siya sa atong gibuhat ng Padre Miguel. Pida! Ganong manghilabot man yun? Kinsa ni pasod yan nga ni, ha? Di ba maingon man ko nga way pasodlon? Kinsa ba na pasod ni Madam Lourdes? Ha? Si Maki Biliboy. Siya nagbantay sa it. Animal na Maki! Pariya! Arantado ka! Nga nang di pasod pa nila sa walang buang ka, ha? Di ko nagmando ka sa niyo. Ay, pasudlong bisag, kinsa! Kitiyo na manggugusa. Danya nga armas ko, Biliboy. Mayor, sorry kayo. Sorry sa buang mo! Patay kay noong buanga ka! Mayor, unsay buhaton ta ning madam? Isakay ninyo siya sa auto. Ug ihog sa pangpang ang maong auto. Gusto kong mamatay siya ug ipagawas nato nga nadisgrasya siya. Nahug sa pangpang ang iyang gisakyan. At yun na to, si Madam Lourdes? At yun na to, ang mga asawa, Mayor? Wa na lang hinungdan. Wa naman sa gamit na ko. Naibabaan na nga murag machine gun sa hapon. Na ako'y daghang ikailis, anak, Billy. Mga siksi pa. Uya, mga gwapa o mga batanon. Anong mag-agwanta man ko, anak? Ilaban na ninyo. Nga, kung sumaya mong buhaton ni Madam, Mayor. Ikarga ninyo siya sa iyang auto nga gida. Unya, ihog sa pangpang ang maong sakyanan nga naa siya sa sud. Atong ipalabas nga namatay siya kay nadisgrasya. Nahog sa pangpang ang iyang gisakyang auto. Nakuha ninyo. Why problema, Mayor? Kamuray bahala sa patayng lawas ang kanahan nga Maki. Areglado, Mayor. Maglakaw mo, na Rosario? Odong, mga tumi sa pikas lungsod. Among sultihan ang kuraparo ko dito. Kailaman siyang Padre Miguel. Ako siyang sultihan dito sa nahitabo ni Padre Miguel. Aron siya na mo pahibaw sa mga kadagkuan sa mga pari bahin sa pagkawa ni Padre Miguel. Magbahatod ang kong kanot, dong. Sige lang. Pero pagamping mo. Si Sarah lang unay bahala ni mo din, Hidong. Pero ayaw lang sa taon pasagdi si Sarah, ha? Ay, kabala ka lang. Dili ko siya pasagdan. Ako na'y bahala niya. Manlakaw mo nang? Makuyog lang ko. Ayaw lang, day. Huwag ka ubas Daniel din, he. Huwag makaatiman niya. Kamalas kanot. Sige nang. Pero pag-amping yung taon mo, ha? O lagi. Si Daniel, ayaw pasagdi, ha? Ako na'y bahala niya, nang. Sige, adto na, me. Kanot, dali na, adto na ta. Pag-amping mo nang, ha? Ito na, Mayor. Siguruhan ninyo, ha, nga way tao ang dapit nga inyong labayan sa patayng lawas ni Maki. Inguman ang paghug ninyo sa auto nga sakay si Lourdes. Oo, Mayor. Kami rin bahala na. Sa dili pa niyo ihug ang auto sa pangpang. Kuha idas break ang maong sakinan. Aron kung magkinaunsa, matinaw sa mga usuriro nga nahugid sa pangpang ang sakyanan nga gisakyan ni Lourdes. Kay wa na kay break. Oh, Mayor. Sige. Panglakaw na mo.
Pasensya ka na, Lourdes. Unsaon nga manghilabot ka man sa akong mga gibuhat. Naratsada kay noon. Imbes wa ka untay labot, pero may apil-apil ka man yun. Tutyo kay noong apil. Mulay angay ni mong may tabo. Kasang mo piyait ka, nga ako'y nagpakidnap kang Padre Miguel. Baliko na ko si Padre Miguel. Askang malasa ni mo, Madam Lourdes. Manghilabot naman, God. Nahinay ka nung kang Mayor Mateo. Grabe, hindi kayo bakasuntukan, Mayor, kay anak ko yapan magmayo. Wa pa man gihapon mo uli. Gisi kong agtang na parok sa bumbong pigsok mag Mayor. Pero buhay pa man na siya, Billy Boy. Aw, patay lang gihapon na. Kihog na to siya sa pangpang. Apil sa sakyanan. Apil siya nga itong ihog sa pangpang. Patay lang gihapon. Skang malasa. Aldre, lugar lang dire, Miyot. May rinig kamingaw. Huwag kayo nangagin. Dalian na ninyo. Ipasik may mga sa kinan. Dali! Okay na. Mga Billy Boy, kuhaan mo break. Sige. Tabangin ninyo handos paingos pangpang. Ihog ninyo kanang mga sakyanan. Dalian ninyo. Yentras, wa pa'y miyaging sakyanan. Oo, Billy Boy. Dugan. Dugan handos ha. Bila mo. Uno. At! Ay, kasakit sa kong... Oh, ginoo ko. Hoy! Ayaw! Wala. Patay na si Bandaway. Tapi siya gubok sakyan na nga lahog pagpang. Wala na eh. Dali mo diha. Laro na. Musibat ang tanan eh. Dali na mo. Tara mo. Balibat dali. Bak! Sakay mo, pagdali! Sige, larga! Kumusta, Padre Miguel? Buhi pa ka sa? Mingisi ka man, good. Giganahan kas na hitabo ni mo, ha? Mga buwang sila. Mga buwang. Bisag patay na gani ko. Hila pag yung gipatay. Mga buwang. Uy, ano? Mura magnaluag ang tornilyo aning paria. Murag na yabag o gamay ang utok. Ang Ginoo, maanaagan ninyo. Wapay siguro. Nabuang na kanahan. Mauna. Tablarag minter. Kamu, mga demonyo. Pag inulsol mo sa inyong mga sala, kay hapit ng adlaw sa paghukom. Hukma na mo. Uy. Isuod mo sa buyot. Ibaligya mo ngadto sa merkado. Patay mo. Alam mo. Nabuang naging taon sa nadugay. Ngano bitaw yung manghilabot sa akong mga kalihukan? Hila kong gipatay. Pero buhay gapon. Hila kong gipatay pero buhay gapon. Ikaw. Ikaw si Satanas. Ikaw si Satanas kay bati kag naong. Imong naong morag lubot na ako. Buang ni tawhana. Kuyog na takdan ko anida. Bahala ka na. Diha ka na. Asa nakahataon si Padre Miguel kanot no? Buhi pa ka ha? Mang Rosario,
Usa kay kasultis pares pikas lungsod, no? Kung may bawo na sila ba? Kung may bawo to siya sa nitabo ni Padre Miguel. Kung ano ba, suod ba kayo to sila? Si Padre Miguel. Mao. Pero mangayo ng tanyag tambag, ngayo tagtabang not. Not. Ha? Hala. Ano na? Hala, tanawa. Unsa man ang nag-aso sa ubos not? Ay ba? Kana good kana nasa ubos aning pangpang. Hala, sakyanan mananot. Uy, aray! Hinay sad oy, mamumo man sa tanim mo. Ang tumo na nga nahuks pangpang. Dali nang tabangon na to, kibasig buhi pa nang nag-drive na. Ha? Uy, dili ko na to. Ikaw lang. Manawag lang sa ambulansya. Ay, kung yan na, tabangon sa to na to. Basig buhi pa na. Dali nang. Nagitaw. Ay, murag ang driver na. Not, nangurog man ko, Not. Ikaw lang, Not. Basig buhi pa ni. Kadot. Ginoo ko. Usa mo ni kababay. Buhi pa gina. Usa ka babay. Ginoo ko. Unsa may atubuhaton kanot? Ha? Dali tabangi ko. Ato siyang isakay sa to sakinan. Yato tayo sa ospital, dali nang. Not, hinay lang, Not. Basig kita na sa dinoy madisgrasya. Hinay lang, oy. Nang, nagkaila ka na niya, nang. Nagkabantay ko, nagkaila ko si Kuan Manisi. Si Madam Lourdes, asawas mayor. Ha? Uy, ginoo ko. Si Madam Lourdes, di ay ni. Hala, ginoo ko. Not, pagdali. Paluparan ng sakyanan. Armabot na ito sa ospital. Pagdali, Not. Ano sa? Saban na ay. Yaahag magkagan ng usaryo. Ay, ganiha. Ganiha, suko kay kang kusog mo. Kusog ko lang kong panagan. Ya karon gusto sila nyung paluparan yun sa sakyanan, bida. Badiya, oy, ano pagdaghan, dagtabi ba? Pagdali kay basig mamatay ng asawa sa mayor. Kita'y mapatsyanan eh. O, sa? Pakosge, paluparan! Paluparan, pap! Ay, Not, paghinay, Not, mabangga ta! Hello? Hello, Mayor. Kumusta, Jigger? May nindot bang balita nga akong mabati karon? Mayor, nagkaatubang namig si Daniel. Unya? Diriyot yun, Mayor. Kung wapay laing taong miabot, siguro usan na mo ni Daniel ang gihaya karon. Sa laktod nga pagkasulti, wa madayon. Kikasubo ko kayo, Mayor. Pero naniguro lang ko nga way laing tao. Gawas lang namong duha ni Daniel. Kay dili ko gusto na may masabit pang lain. Ilabi na ang imong ngan. Maayo kung mao ka na, Jigger. Naghuwat lang ko timing, Mayor. Pero sige lang. Basta kay akong isaad nimo, dadon ko ang o ni Daniel sa imong atubangan. Not, asa man ka? Wato ko sa gawas. Manawag ko kadiyot kang bay Daniel. Ako siya pahibaw nga ni ata sa ospital. Ayaw lang kong bihain, Not. Gahak na siya. Uy, maikog tangan ni sa sulod. Uy, o nga, adto lang ko sa gawas manawag. Bilin lang kang Ay, di ko pabilin din he. Magtagtungod ko anang asawa sa mayor. O sige, ako nalay bilin din eh. O kita nalay panawag dito ka. Ambay mo cellphone. O, ang cellphone. Ay, mo cellphone mo gamita. Uy, nung saan nga po mag-i mo gamito nga naman mo. Ay, di ka sabot. Wakulot. Pagkabungot. Uy, kakit sa maning cellphone nga nagsigig pagting. Kang nangrosaryo man tingali mo nabiyaan. Uy, dili man kang nangrosaryo. Dili man touch ko iya. Ay, gusto. Kang Daniel ni, nakakita ko ani. Si Padre Miguel ang naghatag ani niya o nagpalit. Excuse me. Ako rong cellphone ang bibagting. Imo kya Daniel. Ganihara man na. Ito ba ka? Basig importante na. Salamat. Hello? Hello, Dong, Daniel. Dong. Rosario, ikaw rin nanawag? Dong, ako ni. Ako taon ni. Saan naman mo? Namura sa Pikas Lungsod? Wa may madayon og adto, Dong. Ha? Nga naman? Ni ami karon diri sa ospital sa Pikas Lungsod.
Santos. Sina mo sa ospital? Pagklaro gani diha. O sa pinitabo ninyo, ha? Ngano, Daniel? Naunsa sila sinang Rosario, ha? Naunsa sila? Daniel, ngano? Naunsa sila sinang Rosario? Unsa nitabo nila? Sarah, ganit lang. Pasultihan sa ko. Magsultihan ang mikalit. Aron, may bawa na to kung unsa ginitabo. Hilumila sa di palihog. May mo ba? Ngano man ka sila, uy? Hello, nang Rosario. Hello. Palihog, pasabta ko nung kunang. Unsa pa ginitabo? Inanay dong, paminaw ha. Akong isugid nimo kun ngano. Kung unsa pagkahitabo nganong ni amoy karon diri sa ospital. Ingin ni dong. Mao ni nahitabo dong. Okay na kung mas Madam Lourdes, ang asawa sa mayor. Pero sila mahibaw nga ang asawa ba din ng among gida nga pasyente. Asawa sa mayor. Wasakil. Brad, ibalhin na ni siya sa iyang kwarto. May magwaton sa nato kadito akong kauban. Siya mo kayo mo desisyon na ni. Kadit lang sa ha? Mao na ang nahitabo dong. Ug wa taon ni mahibaw diri kung sa imong buhaton. Alam mo pagbiya diha. Ayaw na panawag sa mayor, ha? Kidula ko sa hitabo. Wala ko. Ayaw mo paglakaw. Dong, ayaw taon mo pagdugay ha, Daniel. Maghuwat minimo. Sige na. Nalamig pa diha. Sige, bye. Bye, Dong. Ay, salamat in taon. Muanhi di ay si Daniel. Mubalik ko nga to sa nahimutangan ni Kanot. Asa man ta, Daniel? Wapas na nila ni Ina Rosario. Tuwa sa ospital. Sultihi sa ko. Unsa man gid nahitabo nila? Unsa man nadisgrasya ba sila? Relax lang. Igabala ka nila. Huwag daw tang hitabo nila. Doon na lang may problema. Dali na. Di ta magdugay. Nagwat sila na to. Sige. Tana. Sila na karon si Billy. Sugaton ko sila. Limpyo ba ka nilang pagkatrabaho? Wa ba kay problema nga mo tumaw unya sa umabot? Kumusta ang inyong lakaw, ha? Okay na, Mayor. Nahuman na ang ipabuhat ni mo namo. Amo nang nahog dito sa pangpang. Siguro mo nga patay na si Lourdes? Sa gihulgan mo sa sakinan, Mayor, medyo dili kayo laom. Pero may bawo kung dili siya mabuhi ato. Kaya nakita na mo paghog sa sakinan. Nagkabalitok-balitok ang mga sakinan. Wa ko'y problema maunsang sakinan. Bisag mo ulbo pa to. Ang ako ang nasiguro ba ninyo nga patay na si Lourdes? Wala lang na mo susiya dito sa ubos, Mayor. Kung makakita ka lang sa purma sa sakinan nga pag-abot dito sa ubos. Wa na may tsura. Unsa nagkaha ang sakay ni Adto. Bueno. Mo pahuway una ko. Gusto kong mo relax, Billy. Hibaw ka na. Bag-o lang kong nabiyudo. O kon, maabot na kini sa media, Mayor. Ayaw ka bala ka. Anhin mo makita kung unsa ko ka best actor. Ala sige. Bantay ninyo kadtong pari. Kay murag nabuang naman to. Murag nalisuan sa maayon yung pangisip. Nabuang, Mayor? Nabuang in town. Uy, kaluoy good town. Kinsa may dili mabuang, ha? Nga kulatado na. Wa pa ninyo pakan agdarong. Inyo panggipakuryentihan. Di ka mabuang, ana, Billy. Sige. Mo pahuway sa ko. Dili ko magpasamok, ha? Okay, Mayor. Mayo kay nabuhi pa siya. Oh, nabuhi pag taon. Swerte lagi nga naagi mi. Kay kun wa pa, ambot ug may makaluwas ba niya atong higayuna. Mingaw gud kay ditong dapita dong Daniel. Tagsarang sakyanan ang mga agi. Dili ba? Ang asawa man na sa mayor? Si Ma'am Lourdes man na, di ba? Oh, siya. Si Kanot mo'y unang nakabantay niya, day. Wa ba sa musulti kung ano sinitabo niya? Nganong nahugs pangpang iyang sakyan? Wa pa man na siya kamatngon dong. Pero miingon man ang doktor nga okay na ang pasyente. Daniel, sultihan ba ninyo yan ba na? Si Mayor Mateo? Unsa man dong, Daniel? Unya na. Waton una na to nga makasulti na siya. Gusto ko siyang ikasulti.
Aron pangutanon kung unsa gitinuod ni tabo niya. Dong Daniel, nakamatngon na siya. May ago si Ma'am Lourdes. Mayo kini kamatngon na siya buot. Mahibaw-an na nato kung unsa ginitabo niya. Makasulti na ka si Lourdes ngadto nila ni Daniel sa nitabo kaniya. Asas pa Miguel. Nara siya, Dong Daniel. Ay. Daniel, kalma lang. Kinuok ko! Magawa sila'y kasing-kasing. Magawa'y kaluhoy. Mga sakop sa demonyo. Kamo! Mga demonyo mo! Padre Miguel. Migot ano? Oo, migot ha. Pinangganay ko ni mo, no? Mahalong pinangga kayo, Padre. Mahal kayo, tika. Dili ka parehas nila. Mga bati man to sila. Ila kung gisukmag diri ay diri o diri sakit lagi kayo. Pero wala di ay sakit. Mga dautan sila. Mga sakop sila sa panuway. Mga demonyo. Masuko gani si Lord nila. Kasabaan yun na sila. Ila kong gikulata, ila kong gipakurintihan, ila kong gipatay, pero buhi Japon. Iko na. Ila kong gipatay, pero buhi Japon. Pagbigil! Hala, kaluoy nilang duha tanaw na sarap. Magkahilak man sa tangmatanaw nila. Rosario. Naluoy ka istanahon silang duha. Murag yung amag-anak ko. Nay, tanawa. Gigakos ni Daniel si Padre Miguel. Ang hugot kaayo nga naghilak. Unya, si Padre Miguel sad. Murag yung siyag bata nga may gakos. Bisumbong sa iyang papa. Luya nilang tanahon. Si Daniel lang. Sampai nagakos siya kang Padre Miguel. Nagsigisat siya kang kang Padre Miguel. Pero may luha ang iyang mga mata. Suod manggod kayo na silang duha, Goday. Muragod na silang amahan ng anak. Luya, yun nilang tanahon, oy. Ni Aradesya nga ni paingon sa kumbento. Karon, dili na ko maglisod sa pagpangita ni mo, Daniel. Kinahanglang matapos ko na ang akong misyon diya ni mo. Nga mao ang pagpatay ni mo, Daniel. Akong cellphone. Hello? Jigger, asa ka karon? Doon ako sa katumanan sa akong misyon, Billy Boy. Tupag ka kong tarong? Asa ka karon? Di sa kumbento, nakita ko lang akong gipangita. O ba? Sige, may buhaton pa ko. Tawgon talang ka kung mahuman ako diri, ha? Sige, bye. Pangandam, Daniel. Ihatag ko nimo ang tiningob kong panimahos. Hila ko away. Hila ko away. Ikaw na Padre Miguel. Huwag na yung mga away ni mo ni anak ko. Panalitan ta ka. Panalitan ta ka na. Kuha na yung labot ni mo. Ipasali ko na ni mo. Di tanagabiyaan pa. Manubag yung sabisan kinsa nga pasakit ni mo. Manubag sila na ko. Ako nagisaan ni mo, Padre Miguel. Butan ka lagi, Migo. Dili ko ni mo awayon, no? Sige na. Kaon na. Gusto ko magkaon ka. Ungitan ka. Dili na ka. Ayaw kong biya. Magkuha kong imong makaon na ba? Dili ko lakaw, Migo. Dili. Kaluoy ni mo, Padre Miguel. Kinilang dong. Mauni paborito ni Padre Miguel. Ganahan ka siya aning pagkauna. Sige nang. Ako rin mo pagkaon niya. Ikaw rin mo pakaon niya, Daniel? Ako ra. Nang,
Gani ba? Atong gipakaon si Padre Miguel, dili gid siya. Bisag giunsa na to pag-amam, pero di gid siya. Pero kung si Daniel na gani, wa na, misugot na gid siya. Ay, ambot day Sara, oy. Makahilak yun ko magtanaw nilang duha do. Makahilak yun ko. Ay, salamat na ulit na gitawon si Padre Miguel. Nakita na gitawon. Pero looya sa doy. Kiunsa jo kani siya sa mga tao nga may kuha niya o may kidnap ba kani niya? Nalisuan man tao ni siya sa mga pangisip. Paste. Usay mong tuyo. Nakuyapan siya sa usa ko lang kapagsuntok. Kinalang taguon ko siya. Kinahanglan dili siya makita nga magbuyo din eh. Ipasok ko siya din sa mga tanom. Padre Miguel, kaon na ha. Kinahanglan nga makakaon kagdagan. Aron mamaayo ka. Padre, nga ha, Padre, ngitan ta ka. Nga paliw, Padre. Ungiti ko, O, Padre Miguel, ungitan ta ka. Kaon maayo ha. Nga, Padre. Nakuwag nga. Kana. Oh. Kaon kinong maayo, Padre Miguel. Nindota nilang tanawon day, oh. Gihungitan ni Daniel si Padre Miguel. Nang. May nomdom giko sa akong tatay sa una. Gihungitan ako si tatay. Pinangga manggod ka itong nako sa tatay, good. Nilota bitaw kayo nila tanawon mo. Maibog lang ta. Wa gid dinis pamantalaan nga may nakita silang patayng lawas sa usa ka babae. Buhi pa ba ka tong animal nga Lourdes? Hello? Mayor, si Atty. Mangkaw ni. Oo, Atty. Nanawag ka man. May nadawat mig impormasyon nga may babae ko nung hamto nga gida sa ospital diha sa lungsod sa San Gabriel. Amo kining susiho. Oo, sige, Atty. Ang giyon lang kanamo aron makita sad nimo kung siya ba ang imong asawa. Ha? Pabuta lang mi diha, Mayor. Sige, bye. Animal. Makigpanguyog na ako ang mga taga-NBI. Ug kung mabalibad ko, base niya hinuog magduda sila. Ka-animal! Peh! Salamat, Padre Miguel. Nagkakaon ka na yun. Wa ko ni mo lisod-lisuras pagpakaon ni mo. Sige, magkuha rin kong tubig para makainom ka. Uniha, pahuway lang uniha. Ani ka din matuog. Pahuway din kay bantayan ka. Magkuha rin kong tubig ka diyo, Padre. Oh, Birhen Maria, igampo mo kami. Wa sila'y kalibutan nga nagtanaw ra ko nila. Mahal di ay kayo niya kanang tawana. Pues, malas. Kay siya mo'y una kong hipuson. Una pa ikaw, Daniel. Makabaos na kunin mo niningi kayo na, Daniel. Nang Rosario? Sara? Ang? Asa mo nisla? Oh, basig mo na sila gilakaw. Ihatod ko nila ng tubig para mag-inom sa Padre Miguel. Wa masad manangin sila sa Nang Rosario kung maglakaw ba sila. Asam ka sila doon. Oh, Padre, darang tubig. Oh. Padre Miguel? Padre Miguel! Unsa makinahitabo kang Padre Miguel? Kay galaan ay usay pa sa pagpaminaw uban pang mga sumpay ni atong sugilanon. Way hilakay, mga matay. Tagsuwat og diretso. Ug mo to ka listeners ang
part 5 sa Way Hilakay, no? So parehan na ni sa Dungkoy Pusoy part 5 pod. Karon ang Way Hilakay part 5 na ato lang yun ay puli-puliho, no? Hindi lang yun ato ingon nga i-priority lang ng usa, no? Kay siyempre para di pod laay yung paminaw ba kanang nay puli-puli ba. Malingaw mo sa drama nga Dungkoy kay katawanan man. Taas-taas pung oras, 2 oras kapin. Samot na kay mag-istorya ko ri samot kataas, no? Tanawa na po ninyo aron makaibalo mo nga gi-shout out ang uban. Pag makaibalo po mo sa update, no? Tanawa po mo sa video. Tiwasa po ninyo ang ending na tong istorya kay kuan ba. Para po makaibalo mo sa itong kuan di na magbalik-balik sa comment section na kay kasagaran mo kay natingala ko kay kanong mobalik og comment nga na-appeal naman ta sa vlog, no? Ang sa istorya ba yan na magbalik-balik sa comment, no? Muna to puli-puli lang yun, puli-pulihon ang kanang kining drama, ha? Na di lang na to ang inyong usara kay para patas ba, patas mong mga listeners. Okay, thank you so much kay hapon na, thank you so much kini akong video ron na hapon taga video pero unya paning gabiin na to, karong gabiin na meron ninyong napaminaw, i-advance na to ng istorya to na gabiin na kintahay kay para masambay gyud sa oras ba, no? Kay magabihan magano ning upload yun. Bitahan lang sa Dungkoy kay murag magabihe, no? Dungkoy Pusoy part 5. Okay. Kaya giro nagpa-shoutout na. Thank you so much mga ka-listeners for watching. Oh, God bless sa tanan. Mayong hapon. Mayong gabi din po. Pag may buntag, yun po.